Ah, Unsa imong ika-advise? i-advise gid ko sa mga tao nga, oh hello, good evening mga kandusanay. Ang ako ika-advise ani sa mga tao nga kanang nakulangan bitaw sa inom nga gikan sila sa gawars nga mo kauli sa dirian niya. Kanang mangut-ana bitaw nga asan may matulog. Ang kanang ika-advise gid ako sa mga tao nakulangan og tagay, muno mga kandusanan para ana sa ilahang kandusan kana sila. Nakulangan sila mga kandusanan. Ang ako ang ika-advise ana sa ilahis, dapat na ana sila sa gawas. Magbantay sila sa mga tao nga moinom, no? Mga kandusanan. Dapat ingan ang buhaton sa mga tao nga bitin og inom, naa sila sa gawas magbantay sa mga tao nga tulog na nasubraan og inom, no? Para ang mga tao po niya na sobraan og inom makatulog sa insakto. O, sama anak niya nga nabitin sa inom ang kandusanan, dapat unta na siya naasa sa gawas matulog, no? Nga saba ba ka ng lady guard, security guard, inga na dapat ang iyang buhaton. Nga, Mga malitik pan. ha? Para sa iya mga kandusanan ng ambisyon sa aircon, ang amo ika-serve gid sa mga kandusanan, electric pan lagi electric pa digid mga kandusanan kay ngano para kay Tita Rica. Si Tita Rica is busy lang hugas og plato kay nang lapdos lagi gikan mga kandusanan. Nya kini siya mga kandusanan pilingon. Ang tawag magud sa mga tao ngayon ana sa iyang kandusanan is pilingon, no? Pilingon magid siya kay ngano piling magud siya nga iyang balay puno og aircon. Mo na siya nga nangita siya hangin. Ang ako yung ka-advise sa iyahang nga nakulangan mo siya sa tagay, kung gusto siya hangin adto sa kilid sa suba mga kandusanan kay para gid siya mapreskuhan. Tita Rica, si Tita Rica mo advice pud na siya karon kung sa angay niya buhaton sa mga taong nangabitin og tagay. Kung mao na siya kaning babaeng bairan nga wala paghandod karon pa siya kabayre sa iyang gipangandoy nga kuan na taga Mount Everest, no? Na lalaki. Nga, karon kanang ano siya, ang ilang kulong balay is full aircon. Nga sa amuan mga kandusanan kay pobre lagi tang pobre o yamot. Nga karon nga lagi siya aircon. Nga ang akong ika-service kinira mo gud electric fan. Share. I-share magidato dapat, no? Kining hangin. O kanang ang hangin. Kay isa ra man gid siya. Kay dili baya mi dato mga kandusanan. Public uyamot ra pud baya mi mukaon na pud mi luya. Ang luya nga gipaksi nga isagod sa inununan. Kana si Tita Rica mo advice pud na siya karon. Tita Rica, Alisa. Kandusanan i-adto kay Tita Rica kay mo advice niya karon nga para sa mga taong nangabitin og tagay. Si Tita Rica busy. Oh, kini sa pa-advise kung unsa ang buhaton sa mga taong nangkulangan og tagay. Tagay pa. Sige, Unsa imong advice mga tawo nga kulangan og tagay? Kulang sa tagay. Tagay pa. Oo. Muro gyud advice. Wag sanang Gloria. Oh, napay na pa di ay. Oh, sige. Iwasan na tong iyang dugang advice. Tagay pa na siya. Yeah. Kaysa wa pa rin hinalang og kulang. Balo ba kung unsa po ang tao na naa sa dagan? Kasi dagan man ba? Dagan sa kinabuhi, dagan sa Correct. O si Tita Rica is na siya advised na to sa mga taong nakulangan og tagay ug unsa ang niya nga buhaton mga kandusanan. Tita Rica, karon mga tulog man kita Tita Rica, unsa ika-advise mo karon sa atong ang kandusanan nga burlog nga larlar or dito sila sa labay. Oo, kay ngano wa man gid sila makalaki mga kandusanan kay ngano sa ilang mga pangidaron, sa ilang mga beauty, di mo gid sila mahalin. O muna ko ang mga kandusanan ika-advise sa mga tao nga di mahalin kay wala gid sila beauty. O nya, ako gani makandusanan nga sobra-sobra na ako na unta ipanghatag sa ilaha. Muna ako na lang mga kandusanan nga di pa labi sa ila. Sobra kayong beauty no, sobraan gid akong beauty mo nang gitabang-tabangan ako nya hangyo lang gid pud ko nga ako po silang ipang hatag-hatag, ipang share po na po kay ipod ko ganahan mga kandusanan nga ako lang po siya tanan. Si Tita Rica, Tita Rica, si Tita Rica, nagi siya ika-advise, no?
Thank you for watching mga kandusanan. Ako si Laika Santos Perez Panganiban Cortis. Tapos sa pangalan. Kandusanan na ako. Tapos kayo siya pangalan mga kandusanan. Maogi na ako ang apelido kay kanang mga apelido ang mga kandusanan. Mga laki na nako na sa unang panahon nga wa pagkailhi. Kanya karon na adumduman lang nako ang apelyido. Kana sila. Katong time nga wala pa ako nabuntis. Karon nabuntis na si Tita Rica, siya amo advice karon. Sana na si Tita Rica para maka-advise po siya sa mga tao na kulangan og inom og tagay sama anak nila no. Tita Rica, unsay advice nimo sa mga tao na kulangan og inom? Sige na ikaw. Ang advice na ko sa mga taong nakulangan og inom, mag-inom og tubig. Ay, Muni thank sila you for watching. Muni sila mga kandusanan na kulangan og inom. Motong advice ni kandusan ng Gloria nga moinom na lang daw og Tubig. Hindi lang kaya ako. tubig. Ayan. Og matulog. Og matulog na pud daw. Thank you for watching.